Children of God, mga anak sa Diyos. Kapinduha ka libo ka tuig ang milabay sa Old China. Nagtudlo si Confucius og mga prinsipyo nga makatabang sa maayong pagkinabuhi sa katilingban. Usa sa iyang labing nailhan nga pagtulunan mao ang giingon nga do not do unto others what you do not want others to do for you. Kini mao'y gitawag nga sa uban nga negative form sa golden rule. Ang iyang pasabot mao nga kung dili nimo gusto nga dauton ka, ayaw usab dauta ang uban. Kung dili nimo gusto nga tamayon ka, ayaw usab pagtamay sa uban. Kini nga pagtulunan nakatabang sa paghulma sa moralidad sa daghang generations sa Asia. Aban sa pag-abot ni Jesus, wala lamang niya gisubli kini nga ideya. Iyang gipalawman o gi-elevate pa kini sa taas nga level. Dili lang kay ayaw pagbuhat og dautan sa uban. Hinuon, buhata ngadto sa uban ang kaayuhan nga gusto usab nimong madawat diha kanimo. Mao kini ang tinor sa ebanghelyo nga atong madungog karong adlaw. Si Jesus naghatag kanato og usa sa labing bantugan nga prinsipyo sa pagkinabuhi. Ug usa-usab ka pahimangno mahitungod sa dalan nga atong pilion. Dili igo nga mahibalo ta unsay sakto. Kinahanglan usab nga atong buhaton kini. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Jesus naghimo og aktibong panawagan sa gugma. Daghang tao ang naghunahuna nga igo na nga wala sila makapasakit sa uban. Apan si Jesus nangayo og labaw pa ana. Ang pagtuo dili lang paglikay sa dautan. Ang pagtuo mausab ang paghimo og maayo. Ang usa ka tawo mahimong walay dautan nga nahimo. Apan wala sad nakatabang sa uban. Alang kang Jesus adunay mas taas nga sukdanan. Mingon si Jesus, in everything, do to others what you would have them do to you. Matthew 7:12. Sa binisaya nga hubad, busa sa tanang butang, buhata ngadto sa uban ang gusto ninyo nga buhaton usab nila kaninyo. Timani nga wala siya moingon nga ayaw lang dauta ang uban. Iyang giingon nga buhata ang maayo alang kanila. Kini usa ka pagtulunan nga nagkinahanglan og initiative. Kanang ikaw jud ang aktibo nga molihok. Mag-una ba? Nagkinahanglan kini og gugma nga molihok ug kanang dili lang maghulat. Si Jesus naghimo og aktibong panawagan sa gugma. Ikaduhang punto, ang dalan ngadto ni Jesus usahay hiktin og lisod apan mao ang hustong dalan. Human sa golden rule, nagisgot si Jesus mahitungod sa sigpit nga pultahan ug pig-ot nga dalan. Kini usa ka realistic nga pagtan-aw sa pagkinabuhi isip tinun-an. Ang sayon dili kanunay sakto ug ang popular dili pod kanunay tinuod. Adunay mga pagpili nga lisod apan mo'y makadala sa tinuod nga kalipay. Ang hiktin nga dalan, the narrow road, ang lisod nga dalan mao ang dalan sa disiplina, dalan sa pagkamatinud-anon ug dalan sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sa atong panahon karon, daghan ang moingon nga sundon lamang nato unsay makalipay nato. Dagan usab ang moingon nga walay problema bisan unsa ang atong pilion basta malipayon ka. Apan si Jesus adunay laing mensahe. Dili tanang makapalipay makahatag og kaayuhan sa kaulahian. Ang tinuod nga gugma usahay nagkinahanglan og sakripisyo. Ang tinuod nga pagkamatinud-anon usahay nagkinahanglan og pag-antos. Ang dalan ngadto ni Jesus usahay hiktin og lisod apan mao ang hustong dalan. Story time.
Usa sa mga movies nga ganahan kayo ko mao ang The Lord of the Rings. Nindot nga mahinumduman dinhi ang asoy sa The Lord of the Rings bahin kang Frodo ug ni Gollum. Si Frodo gitahasan sa pagdala sa usa ka gamhanan nga singsing ngadto sa Mount of Doom aron didto kini ihulog sa nagbukal nga asupre. Kato nga singsing aduna katoy gahom sa pagdaot sa kasing-kasing sa bisan kinsa nga musulob niini. Si Gollum kaniadto nahimong ulipon sa singsing sa pagsulob niya niini ug ang iyang tibuok kinabuhi na usab tungod sa iyang kahakog niini. Ug samtang nagkaduol sila sa Mount of Doom, misamot usab ang pagsulay kang Frodo. Sa katapusan sa ilang panaw, wala makaya ni Frodo ang tinguha sa singsing ug sa iyang giangkon kini, gisulob niya para sa iyang kaugalingon. Apan si Gollum misulong og giilog ang singsing gikan sa iyang tudlo. Tungod sa ilang dakong tinguha nga mailaha ang singsing. In short, natumba si Gollum o nahulog siya sa nagbukal nga kalayo didto sa Mount of Doom. Nahulog ang singsing, nahulog usab si Gollum. Didto natapos ang gahom sa dautan. Ang istorya nagpahinumdom nato nga ang pagpili nga atong gihimo adunay dakong epekto sa atong kinabuhi ug sa kinabuhi sa uban. Ang dalan sa pagpasagad mahimong very enticing, makadani. Apan ang dalan sa sakripisyo ug pagkamatinud-anon mo'y makadala kanato sa tinuod nga kadaugan. Children of God, mga anak sa Dios. Ang Ginoo nag-awhag kanato sa paghigugma pinaagi sa konkreto nga mga binuhatan. Ayaw paghulat nga ang uban mo'y unang mubuhat sa maayo. Ikaw ang unang muhimo sa pagpakita og kaluoy. Ikaw ang unang muhatag sa pagpasaylo. Ikaw ang unang mulihok aron makahimo og pagtabang. Pilia ang gugma bisan kon nagkinahanglan kini og pagsakripisyo. Kay ang dalan nga gipakita ni Kristo dili sayon. Apan sigurado. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.